Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Mayo tuig 2023. Ang pagpasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 14, bersikulo 27 ngadto sa 31. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamong kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kun gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon, sa wala pa kini mahitabo aron inigkahitabo niini. Mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahum nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.